Sikat sa international diving community ang lungsod sa Dauin sa probinsya sa Negros Oriental. Dinhi nahimutang ang international diving destination nga Apo Island, puloy-anan sa mga pawikan ug Chadang nga mga bahura. Sa kadagatan nga duol sa baybayon, makita ang mga marine sanctuary sa nagkadeyang isda ug gasang nga gikahinaman sa mga diver. Tungod niini, gipasigarbo sa lungsod sa Dauin ang Dive Dauin Festival. Usa ni kadakong tourism activity nga naglangkob og underwater photography contest, coastal cleanups ug uban pang diving events. Dul-an sa 100 ka local ug international divers ang niapil sa niaging Dive Dauin Festival. Suportado sa Department of Tourism ang maong kalihukan. From this year's coastal and underwater cleanups to the exciting underwater photography competition, the Dive Dauin Festival brings together the elements that make our dive communities vibrant. This event will help promote the beauty of our marine sanctuaries. It will also boost the tourist influx in our municipality because of their love and passion for diving. Gikan sa Dauin, Negros Oriental, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MDCV.